Mobalor sa 300,000 pesos nga component sa paghimo og bomba nasakmit sa CIDG-7 gikan sa duha ka mga lalaki nga nagpailag nga taga Talisay City. Ani ang report. 75 ka mga bundles sa detonation cord nga may mga blasting cups ug 26 ka mga TNT chargers ang nasakmit sa hiniusang operasyon sa CIDG-7, Regional Intelligence Unit 7, AFP, Regional Mobile Force Battalion 7 ug Mambaling Police Station pasado alas 12 sa udto kagahapon. Kini human magpositibo ang gipahigayong buy-bust operation sa may SRP, batok nila ni Ernesto Garcia Jr., 48 anyos ug Elmer Santos, 60 anyos, nga pulos mga taga-Biasong Talisay. Matod ni Police Colonel Peter Tagtag Jr., Regional Chief sa CIDG-7, nga pipila ka semana na nilang gipanidan ang mga suspitsado human madawat ang kasayuran nga nalambigit kini sa pagpamuhat ug pagpamaligya og mga components sa pagbuhat og bomba. Yung matagal na minamatmanan nila na nag-dispose ng mga ganitong klaseng bomba. So, ngayon lang sila nakapag-tantak or abay-bas rito. Hinon padayon pang gisubay sa CIDG-7 ang gikuhaan ni ini. Doon kasi sa disposal ng mga blasting materials natin, coming from the authorized dealers, may serial number pati yan. So yun yung tinitignan namin na isa para malaman natin kung sinong bumili na licensed purchasers and dealers. Ang 48 anyos nga si Ernesto, may pasabot nga igo lang siyang gipamaneho ni Elmer ug wa siya'y kasayuran sa lakaw ni ini. Samtang si Elmer sayang bahin, may pasabot nga igo lang usab nilang giangkat gikan sa tangke Talisay ang mga blasting cups. Sayod siyang illegal kini apan iyang gipasabot nga alang raman kini sa pagpangisda. Iya hinuong gihimakak nga ila ang tanang mga butang nga nasakmit. Pa-drive lang sa masakit yung ano niya. Hindi ko alam ano. Kini para sa dagat, kini lang piston. Pero naibong ko na may pera na at saka itong karton di ko kasabot. Gihikay na sa CIDG-7 ang kasong kalapasan sa Republic Act 9516 o unlawful manufacture, sales, acquisition, or disposition of firearms, ammunition, or explosives or instruments used in the manufacture of firearms, ammunitions, and explosives batok sa mga dinakpan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.